Sa JavaScript nakitay konsepto sa operators. Ang operators mga simbolo kini nga atong magamit sa atong mga expressions. So atong isgutan ang mga nagkalain-lain nga klase sa operator sa JavaScript. Una, arithmetic operators. So ang arithmetic operators magamit kini sa mga arithmetic operations. So sama sa addition, subtraction, multiplication ug division. So mo na siya no kung familiar mo or mahilig mo sa math, mo ning mga operators nga atong gamiton. Sunod is ang assignment operators. So sa assignment operators gamit ni siya sa pag-assign og values sa variables. So aduna kitay mga lain-lain nga paagi sa pag-assign og mga variables. Sunod ang comparison operators. So kaning comparison operators magamit sab kini sa pagkumpara or pagtandi sa mga variables. So aduna sab kitay mga operators para ana no. Sunod ang logical operators. So sa logical operators magamit kini sab sa pagkumpara or pagtandi sa logic sa mga variables. So katong nagbase sa values nga true or false. So atong hisgutan ang matag usa nga mga operators nga unsa ni siya nga mga operators no. Okay. So kani naata diri karon sa pinakauna is katong arithmetic operators. So makita ninyo no na ay operator nya description. So mo ni siya ang arithmetic operator. Sa arithmetic, so katong mga basic nga operation sa arithmetic katong addition, subtraction, multiplication, division, modulus division, kaning increment ug decrement. So kaning addition hantod aning division, so kabalo na mo ana nga mga operation no kung familiar na mo sa basic arithmetic. Kaning modulus division pod usa po ni siya ka variation sa division nga instead of katong number niya ang imong ikuan katong whole number nga result, katong fractional nga o remainder ang iyahang i-output ani nga operator. Sunod kaning increment, pasabot ani niya nga dugangan niya ang value niya karon sa imong variable. Nya kaning decrement is kuhaan sab niya. So automatically nag-operate ni siya sa kung plus plus meaning plus 1, nya decrement is plus 2. Okay? So dito ta sa example. So na ko gi-ready diri ta na daan nga katong basic kayo na HTML page no nya gi-connect nato ato ang operators.js nga file. So diri ta. So kung makita ninyo no, arithmetic operators akong gibuhat diri is i-output nato ang mga results sa operation. So diri arithmetic operators, bali murag title na siya no. So diri ta sa first is kaning addition. So 1 plus 1 and then gi-output nato ang iyahang result sa variable nga gibutang nato dito sa add nga variable. Then so on and so forth dito ta sa subtraction 5 minus 2. By the way, kung magbutang mo expression, pwede ning walay space, pwede ana siya. Pwede na siya, acceptable na siya. Ako lang gibutangan og space sa mga in between sa operators para maklaro nato no ang iyahang syntax or forma. So mausab ni para sa operators. Sa operator, ang symbol ani niya is asterisk. Kung sa keyboard ni siya, naani siya sa taas sa number 8 nga key. So para magamit ninyo na siya, i-shift 8 lang nimo para maka-produce ka aning multiplication nga operator. And then sa division, katong slash na siya nga symbol sa keyboard no. So divide nimo, i-output nato ang resulta sa iyang division. Kaning modulus division pod is katong remainder ang iyahang i-output. Okay? So katong sa sunod is katong increment, ing ani paggamit sa increment nga operator. So isumpay lang na nimo siya sa imuhang variable. So kung unsa ning variable diri, sumpayan lang nimo plus plus, pasabot nga mag-add kag plus 1. So bali murag shortcut na siya nga instead of mag-ingon ka nga sample is equal to sample plus 1, so i-plus plus na lang nimo ang imuhang ibutang operator sa tumoy, sumpay sa variable name.
the same po siya or pareha sa decrement. So instead of katong sample is equal to sample minus 1, sample minus minus lang siya. Okay? So i-check na to ang iyahang resulta ani. So dirita mao na ni siyang kuno output sa ato ang page nga nagagamit sa katong operators.js. So pansin niyo, so gi-open ako ang katong developer console niya. Press F12 lang mo kung namo sa Chrome. So arithmetic operators, 1 plus 1 is equal to 3, 5 minus 2 is equal to 3, multiplication result, division result, modulus division, and then katong increment magdugang og isa unya magkuha og isa. Okay? Mao na siya ang function sa atong arithmetic operators. Karon dito ta sa assignment operators. So sa assignment operators bali murag nahulog lang ni siya nga murag mas mubo nga paagi sa pag-assign sa atong mga variables. So katong katong basic nga equals operator mo ni siya variable x is equal to y or unsa na siya. Sunod is katong plus equals. So plus equals iset nimo siya is for example x is plus equals y. So ang shortcut ana niya mo ni siya. So ang long cut ana niya kung pwede na to tawagon is ingani siya. So basically ang condensed form ani niya is morning x plus equals y. So pwede ka mag-set og maskin unsa nga i-plus nimo ana. So the same pud siya sa katong ubang operators sa subtraction og sa multiplication, division og modulus nga operation. So balik kaning assignment nato diri nga naka-indicate diri shortcut lang ni siya. So shortcut lang siya aning mga naa diri sa under sa equivalent nga column. Okay? So sa atong example ato sa siyang i-comment out ning arithmetic operators. Tapos ato ta dito sa assignment. Okay? Sa assignment mo ni siya. So katong dili mali na siya no. Dili ta sa comparison operators. Medyo nalampas ta. Okay? So diri sa comparison operators, sa assignment operators. So basic lang kung gibuhat diri no. Katong natun-an nato sa sugod nga of variables and data types mo ni siya equal sign. So gi-output na to siya ang distance. So the same na siya nga mag-follow pod siya sa katong uban nga assignment operators nga shortcut. So kung gusto pud nimo mag-perform atong value nga plus equals, so distance plus equals butang nato 50. Okay? Then i-output na to siya distance. So atong tan-awon no kung unsay mahimong resulta ni. Dito sa atong kuan i-refresh na to. Okay? So katong line diri sa line 32 nag-output ta sa katong distance from initial na tong initialization nga 100, and then sa line 3 nag-add tag 50, and then mo na ning output 150. So 100 plus 50. Okay? So kana siyang operation, the same lang na siya as katong distance plus 50. So kung atong double check itong kuan, so same lang siyang output. Bali shortcut lang ni siyang plus equals, minus equals, o katong uban pa niya nga kauban nga mga operators. Okay? Sunod dito ta sa comparison operators. So ato sa ning i-comment out. Okay? So sa comparison operator or operators mao po ni siya. So mag-compare kag kung magkapareha ba ang mga or ang duha ka variables. So ang basic yun niya is kaning duha ka equals. So meaning kung for example ang 1 ba is equal to 2 or ang true ba is equal to true or ana. So depende na siya sa mga data types nimo. Diri pod sa so instead aside from
comparing sa value niya, i-compare sab sa niya ang data type. So kung pareha pud ba siya og data type, kay tungod man gud sa nature sa JavaScript no nga dynamic kay siya, na ay mga instances nga mag-compare kag number sa string, mag-result na siya pareha nga resulta or mag-true na siya. Pero kung gusto nimo masiguro nga ang gi-compare nimo puros lang gyud numbers or puros lang gyud pud string, so tulo ka equals operator imong gamiton. So kaning not kaning sa ni siya exclamation unya equal sign nga mag-uban mo na ginatawag nga not equal, meaning balihon niya ang result. So for example, kung nag 1 is not equal to 2, meaning mag-true na siya. So mo na siya no. So diri pod sa kaning variation sa not equal is kaning not equal unya not equal pud nga type. So aside from comparing sa values lang, i-compare pud niya ang data type. Okay? Greater than nga symbol is mag-compare ka greater than. So kung ang value nimo is greater than, so for example is 1 greater than 2 or any number greater than another number. Okay? So kanipod is less than. So one number is less than another number. Okay? Ang variation pud niya isa is kaning greater than or equal. Pasabot ana niya kung ang value sa first value greater ba or equal or pareha ba sila. And then kaning sunod niya is katong variation pud sa less than nga less than or equal. Unya kaning last is ternary operator. So tulo ka buok ang operators or ang mga involved nga variables ani niya. So dito ta sa example para maklaro nato. Okay? Ato ni comment out ning comparison operators. Okay. So sa comparison operators, mo ni siya ang first example no. Akong gi-out ang iyang example nga 1 is equal to 1. So mo ni siya equals is equal to, and then kaning is equal to and equal po siya data type. And then kaning not equal to, and then sunod is kaning greater than, less than, sunod is greater than or equal, and then less than or equal unya katong ternary operator. So kung mapansin niyo, kaning ternary operator tulo ka buok ang involved ani. So basically kaning first nimo nga statement, kaning nga part, kung mahimo na siyang true, ang pag-evaluate ana kani ihang i-output nga statement. Kung false pud siya, after sa colon, required ning colon ha, mao pud niya i-output dire sa statement 3 or ang false niya nga statement. So i-check nato no sa result sa operation niya. So basically kaning 1 is equal to 1 is true. So mo na siyang equals operator. Kaning equal unya equal pud ang data type. So kung naano mo tendency ninyo nga tungod lagi sa pagka-dynamic nga nature sa JavaScript, kaning nag-compare tag number sa one nga string. So kay triple equals man, so importante nga i-compare pud ang data type. So nag-result siya sa false tungod kay ang 1 dre is naka-string man. So kung mahinumduman ninyo, ang string nga data type naka-sulod gyud sa single quote or double quote, which is maning sa example nato no. So magresulta gyud na siya og false. So ano siya? Kaning not equals kung dili ba pareha. So 1 is not equal to 2, which is true. Pero kung iset nimo ni siya 2 is not equal to 2, mag-false po na siya tungod kay equals man sila. Okay? So same, almost the same, or ang lahi niya nga variation ana is kani. So not equal aside sa value niya is ang data type. So not equal siya tungod kay number 2 man siya. And then data type pud niya is number pud gihapon. So kaning 1 is greater than 2 is false tungod kay agamay ning 2. Then sa sunod nga linya is 1 is less than 2, which is true kay of course mas gamay ang 1 sa 2. So ang another variation niya is
1 is greater than or equal to 2. So nag-result siya sa false tungod kay less than man ang 2 ay ang 1 kaning first nimo nga number sa 2. Pero kung i-change na to na siya, 1 is greater than or equal to 2. I-change na to ning value into 2. Okay? So, saan natadapit? Line 53. So, mani siya, no? Kalimutan. Okay. So, 2 is greater than. False siya. Pero kay naman siya sumpay nga equals or meaning o. So, pwede siya kung statement niya is sundon niya is pwede siya kung sobra siya or equal. So, equal maning 2 og 2. So, mag-true na siya. So, the same siya nga variation sa kaning less than or equal. So, instead of higher number, mas lower number ang iyang i-compare. Og kanang equal po ba siya. So, kani less than, of course, true. So, automatic true na iyang release, no? Kaning ternary operator is kani siya. So, 1 is equal to 1, meaning 2 man siya. So, ang first nimo nga statement, pag true gani, ang gisundan niya sa question mark, mo na iyahang i-output or i-execute. Kung na-false ni siya nga value, after atong colon nga symbol, mo na po na iyang i-execute. Okay? So, mo na siya ang paggamit sa ternary operator. Okay? Karon dito ta sa logical operator. Sa logical operators, na-compare ni siya values nga kung ang expression mag-result ba siya into true or false. So, dito ta sa example. Ito sa ning comment out ni siya. Comparison operators kay human na ta diha. Okay? Dito ta sa logical operators. Okay. Sa logical operators, mag-compare kag different values, no? So, mo ni siya atong giset. Kung true and true, mo output na siya true. Kanya kaning true or kaning or nga operator pod, true or false mo output po na siya og true. And then not nga operator kaning exclamation point. So, ang hinumduman lang nimo sa and, dapat ang left ug ang right niya is mo evaluate siya into true, meaning dapat tama siya tanan. So, kung ma-false ning first, automatic false na po na siya ang ikaduha or output na niya is false na diretso. Kung ma-true ni siya ang first, ang sunod is false, automatic mag-false na siya. Inga na iyang evaluation or pagbasa niya ng double and or double ampersand nga symbol. Sa or na pod nga logic operator, mas kinasa ani nga side, kung ma-true na siya, true gid ang iyang output ana. Pwera na lang siya kung nag-false ni siyang duha, mo false po na siya. So sa or nga operator, mas kinasa sa imong mga operators, either sa left or right, kung ma-true na siya, automatic true na siya. And then kaning sa not nga operator, pasabot ana niya nga baliktaron niya ang expression or ang output nga statement sa expression. So kung not true, mag-false na siya. So atong i-check, no, sa output niya. Okay? So kung true and true, meaning mali atong example sa balik sa nato. Okay. So kung true and false, meaning automatic false na siya. Basta kay mas kinasa sa iyang mga gina-operate na false, automatic false siya. So katong sa or, since true man ang sa first niya nga resulta sa expression, automatic true na siya. And then ang sunod is katong not nga operator or bang sign or exclamation, automatic opposite. Opposite sa true is false. So kung medyo nalibog mo or confusing kay ni siyang mga operators, ay lang kabala ka kay mas masabtan nato na siya, no, sa atong mga sunod pa nga mga tutorials nga magamit na gyud ta ani nga mga operators. Okay?
So mao ni siya ang gilangkuban sa mga nagkalalahi nga mga operators nga naa or pwede nato magamit sa JavaScript. So mao ni siya no, arithmetic, assignment, comparison ug logical operators.